pinalutan ang inyong kanta. Were you there when they crucified my Lord? Basing matingala ka mo, kung inyong tamo, nga oo, dito ako. Kunya, mungutana ako, kung unsang hitabua, nga nung dito ako. Siyempre, dito ako man si Judas. Basing matingala ka mo, nagwapo man diay si Judas. Siyempre, niwata ko sa akong mamahal na si Simon. Sa akong pagkabalo, walay tao na nakaila sa Ginoo Jesus na wala makaila na ako. Ang nakaila sa Ginoo, malamang nakaila usap ka na ako. Isa ako siyang dusto ka niya kulo, kaya ipiling aron mga kaniya. O gigsoon, kini nga probinsya, bisan man tuod niya ako nagtako. At least kini nga probinsya, mausap ang ikadakan ni Jesus o gidabi. Sa dihang ako, ipangalaknan ni kalibutan ang ako kanan, grabing kalipay ng ilang nakapit. Tungod, tinatawo ko. O gihatagan ko nila ang pangalan na Judas. O kapalabang mo kung unsa ang original na kahulugan ni ning akong pangalan. Ang original na kahulugan ni ini, mao ang let God be praised. Pagkaanindot ngayon sa kahulugan sa akong pangalan, ituyo ini sa akong ginikanan kay tungod na sayo sila sa kahulugan sa akong pangalan. Gikan ini sa usa ka tribo kakagikan usab na Jesus. Ini nga tribo mao ang of Judah. Ugi sod, sama-usap ako sa mga ubang Jewish ng mga bata. Ako gimatuto sa akong mga ginikanan sa pagtuon dinara sa mga suko sa Ginoo gikan sa mga sinulat ni Moises ug sa ubang propeta. Ingon ba mo tungod sa inyong kahon? Tungod ba sa inyong mga kamaayo? Gisuon sultihan ka ug mo sa tinuod. Nga tinuod nga rason nga nung kamo gipili sa Ginoo tungod kini sa iyang gugma. Gugma ra gyud gisuon, walay lain nga rason. Usa, ayaw ninyo sayangin ang pagkataon na kamo ipili sa Ginoo. Ayaw ninyo sayangin ang pagkataon bukang grasya sa Ginoo nga iyang gitanyag kaninyo. Ang dalan, gikan sa pagkadisipulo, ngadto sa pagdihig kaniya, dali lamang kaayo kining lakon. Ang dalan, gikan sa pagkadisipulo, ngadto sa pagkabudhi kaniya, murag dulhugon, nga dali lamang kaayong daganon. Apan, ayon yung sayangin na kamo pipili sa Ginoo. Adunay nagaingon nga ako, ibudhi na ako si Jesus kay tungod gusto na ko mapakita ang iyang gahom. O gusto ko na magsugod siya ang pagisangka sa imperyo sa Roma. Apan, son, magaingon ako nga aduna po'y punto ang ilang ipunti ka na ko. Apan, di na ko ikatagot na ninyo na nga nung nagbudhi ko kang Jesus. Adunay usa karason nga nung nagbudhi ko o kinimaw ang iya ang mao ang pagigugma sa kwarta. O ang soon na silaw ko sa kwarta tungon kay sa nindot na akong mabatian pag makakunin ko o paminaw na akong nadaghan kay kwarta. Matod sa isulti ni Luke o ni John nga si Satanas isulod sa akong sarili. Ug ang daotan nga nasa akong sulod mao ang hinungdan nga nung nakabudhi na niya. Ayaw ninyo una-una nga kamo mabalik ninyo ang sala, mapasa ninyo ang sala, makaikyas kamo sa inyong sala pinaagi sa pagpasa ninyo ini pagbasol sa uban ug labaw sa tanan. Ayaw kamo pag ingon nga makaikyas kamo sa inyong sala pinaagi lang sa pagbasol ng Satanas. Isa pagkatinon ako kining ginaingon kaninyo. Dili ko gusto na mahita ko sa inyo, mabuhat ninyo ang akong gusto, akong nabuhat na sala. Hinoon, dili mo kayo kita pareho mga sala ang binuhatan. Dahil lahi ngayon, pero salang na sigurado. Kitang tanan, guilty sa akong mga binuhatan. Sumala, hinumdumi daw. Kapila na ba po na makak? Kunya, paasip lang na wala'y nahitabok. Kapila na ba mo
Nagbuhang og dili maayo. Kapila na mo muhalok kang Hesus, sabay sulti, gigugma ti ka Hesus, apan sa tinuod, mas lawa pang gigugma ang kalibutan ng utang kaysa kaniya. Yes, silaw ko sa 30 pieces of silver, pero dili lang kay ako, pati sab mo. Kabulo ko, namuingo mo, na gamay lang, gamay ra ang inyong sala kung ikumpara sa ko sala. Kabulo ko, namuingo mo, na mas labaw ang akong nga nabuhat. Ito mo, nakaupo na ko sa Jesus sa personal. Nakita na ko, nasaksihan na ko ang iyang mga milagro, gibuhat, labaw sa tanan. Nadungog na ko ang iyang mga ipang panudlog. Huwag ako mag-aingon ka ninyo sa pagkatinuod ng soon, na doon ay punto ang inyong ipagsulti. I was there. Nakita na ko ang mga ipagbuhat ni Jesus kang milagro. Nakita na ko ang iyong mga ipagsulti, malitungod sa pagpasaylo o sa gugma. O karon ako paghihapon na hinungduman ang iyong giingon. Unsa may magkuha sa usa ka tawo, unsa may kapusdanan sa tawo, umaangkon niya ang kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi. Ug dapoy usa ka pagkataon nga diin mianhimi sa balay sa tawo sa laon nga giayon ni Jesus. Ug sa pagkabalihapon gabon si Mary, kauban ang iyang suod si Martha. Si Mary adunay dala nga mamahalon kayo nga pahumot o perfume. Ug sa among pagkakurat kini nga pahumot, gibobo ni Mary sa piil ni Jesus. Ug gitrapuhan niya kini gamit ang iyang buhok. Para ka nako, pagkasayang, nanghinayang ako sa kapitan, kay mahal ka ayaw mo perfume. Sorry, what I have done is not enough. Mga ang leksyon, ngayon makuha sa akong kinabuhi, ikan sa akong mga kisinatian. I was filled with remorse and never returned to God in true repentance. Kung nahinumduman ba ninyo ang akong isulti bago ko naghipog, ingon ko, I have betrayed an innocent blood. Believe that innocent blood of Jesus Christ, so that in believing in Him, you will find peace. You will find power to turn away from sins and find power to follow Him in faith in all the days of your life. Amen.